Ang bisa. Yes. Sagad sa kung pag-anhi dinhi, halos kasagarang mga mamahayag, mugamit yun og basihan nga mao ang Biblia. Simple lang pangutangan ako, Mr. Speaker. Ang imo bang gibasa, Biblia o imong notebook? Ha? Kini siya Ang bisa na ba? nasa dugtong kung ka sa Biblia. Kung tumagal ko, Tubag lagi na. mga panakot ng kasigikan. Ang ako pangutangan, kung sa imong gibasa, Biblia o Nasa notebook? Biblia ulikan. Kiki nasa dugtong kung sa Biblia. Wa ko namutan ng kasaligikan. Oh, ayaw na to. Itubag Ako na ka. pangutangan na simple. Kung ano ako tubag. Simple lang Oh, ako na. nasa dugtong kung ka sa Biblia. Ama na. Tumagal ko. Sa tinuod, ang imong gibasa karon, ang imong giukab notebook o Biblia? Answer the question. Lati ka Ano po, sa pangutangan. Kika sa Biblia. Kika sa Biblia. Okay, kaya mo Biblia pangutangan. Notebook na sa Biblia. Ganina, naingon nga ganina nga usa lang gyud ka persona ang makagagahom nga Dios. Mr. Moderator, wala pa ningong person. Wala pa ningong Okay. person. So, naay amahan na ay anak. Ha? Sumala sa mabasa, nag-isgot ang Biblia, ang sulatan o amahan o anak. Okay. Kinin amahan og anak pinakabok. Ha? Amahan o anak, o imo ng panundas sa Biblia, usara na siya. Pagkala ko. Ha? Amahan og anak pinakabok. Usara na sa matod Di ka malumuihat de? usara sa Biblia. Ay isa. Tanong mo tani. Amahan og anak pinakabok. Usara na sa Biblia sa mga mabasa. Ka malumuihat ditong ligo. Tayo dagwa. Sarap pangutangan. Sarap pangutangan. Wa ko na mong gusto mo. Gipaihap ta lang ka, nagpasabot lang na ang ako pangutana di mo kayang tumagon. So simple lang pangutana ko. Lain pangutana. Kaya na tubagon, pero wala mo daw Lain pangutana. Lain pangutana. Ingon ka si Jesus mao ang amahan kay niingon si Kristo nga ang amahan ani anak ko. Sakto. Ha? O sumala sa mabasa. Sakto. So nihata ang konklusyon nga ang amahan og si Kristo mao ra siya. O, mo sumala sa mabasa. Kung moingon ko sa imo nga kanang imong panyo naa sa imong kamot panyo ug ka. Di na ko dawato na. Kaya di ba niyo ni dili. Yes, moderator. Mo ni bantayan na. Ang tawag ano masakpan ako yung argumento. Balik ko. Mr. Rene. Simple lang pangutana ko. Di gamit kong analohiya aron masabtan nimo akong punto. Kaya kung mo ingon ko nga ang antipara nako na sa kong kamot, ani aka nako ako antipara po ko? Lai mana ayo na imong Ani kitagaan ta kay example lagi kita masabtan ko nimo ba? Niingon ka, nihatag ang konklusyon nga ang amahan na ang Kristo, si Kristo na ang amahan. mo sumala sa mabasa. Sige mo ano konklusyon? One just one day. One ka dito sa kanya. Isa. Ako ano sama ng amahan ni ako. Dili ko sa ang amahan ako ana as amahan ang anak ko. Simple lang ang anak ko. Kinsa may naano mo ang yawa o ang amahan? Ha? Ang amahan nga mga sa Padriyawi. Naa sa imo. So amahan ko ka. Ha? Ayaw nang yawi kay wa. Mao ko na si Kristo ang anak. Naunsa man itong video. Sarap ka na. Anak na anak. Sarap ka sa espiritu. Ayaw sa. Naipit ka na. Naibit man. Last question. Okay. Siya rin yung amahan. Yung amahan ko. Ariya. Muna ba tayo na Mr. Moderator? Siya ba tayo ni ba? Mr. Moderator. Papareha po ka itong isa. Ang argumento sa atong higala, Listen. Ay ang argumento sa atong higala, niingon siya na ang amahan na akan Kristo, ang Kristo na as amahan. Therefore, ang amahan og si Kristo, maora lang sila. Karon, ako sa gipangutana, naaban nimo ang amahan o wala? Ingon siya na ang amahan niya. So amahan ka po. Pero, na-address Jesus Christ, Joshua. Sa Jesus Kristo po ka. Sige. Hindi. Oo po na ang amahan og anak na unsa man ito. Ako templo. Ang ilawat na ko. Ang ilawat na ko ang iyang pangutana. Ang ilawat sa pangutana. Pero, kita may ang templo. Kuya nan man ta sa Ibrang Espiritu Santo. Yan naman, ako kisa mo na. Ang amahan niya mo sa Mr. Sultan. Okay, last question. Kining giingon ni Kristo nga mangayo ako sa amahan. Kinsa iyang pangayuan? Kana siya, ang iyang ipangayuan ang iyang amahan. Amahan. Nangayo ba sa kay naa o kay wa? Nangayo siya kay Nawa, pero siya rin ang ipangayuan. Nangayo kay wa? Unsang sita sa Biblia? Kapitulong versikulo nga nangayo sa bisag wa. Sitas. Ayaw kay wala. Simple na Nangayo ka din kay wala.
ikaw may igo sa imong pangutana. Nangayo gyud sa kilala. Paminaw sa. Oh, Ayaw, kasi pag wala. Question. Ako yung simplify ako. Ayaw ka na kasi May ingon. Okay, minute of time. Please, minute of time. Listen. Both sides listen. Mr. Questioner, please repeat and simplify your question. Ari manggod, nito ba nga itong higala, ingon siya nga, o yun siya nga si Kristo na nayo sa amahan. Kay ingon maka nga siya po ng amahan. So ang po di pasabot kining amahan, yung gasutan nga iyang pangayuan. Wala ni? Wala ni naana siya. Very good, very good. Makagagawang man siya. Makagagawang man siya. Kinaman, asa po Uli, makagagawang na siya. Asa lagi, wala naman tayo kung siya. Kasundan na kasi pangutana. Ako simple lang. Oh. Kining iyang pangayuan. Itubag ta kasi simple na pagtubag. Pero di ka makatubag kasi dahil pangutana. O lagi, ay kung sisihig mata ba? Kasi dahil pangutana. Okay. Proceed sa lahi pangutana. Ani. So, Last question na. okay. Last question. Ingon siya nga na ay gipangayuan. Ya ingon po siya nga katong gipangayuan na ato. Asa na tinuod eh? Katong giingon niyang kayo na nga wala o ingon na po karog naa. Ngayon kami kay wala. Iyang sabi ba yan? Okay. Kasi Ano? Nangayo siya kay wala. Oh. So wala sige pangayuan. Ha? Asig pa ngayon. Ama. Lagi. Asig pa ngayon. Kasi na. Oh. Asig pa ngayon sila na. Okay, kasi na. Bandayan mga politik pero Kasi pangutana. na. Kasi na. Okay. Time for rebuttal. Rebuttal the answer of your question from the respondent. Okay, listen for 1 minute. Mga higala ug mga igsoon, ang atong higala nga kuno nagpaila nga iya daw kuno sa Dios. Kung ang problema matwali, ang kutlo, notebook, ang giabli notebook, kadagko siyang Biblia nga naa sa iyang atubangan, notebook ang giabli. Which is, ang magwali ka ni Abto siya sa mga apostoles, mag-ukay o kasulatan. Dili, notebook mo yung ukayon. Ingon niya, naaman na sa Biblia, dili question kinaas Biblia, ang purpose ani, ang pag-ukab sa kasulatan. Karon, akong gipangutana ang amahan ug ang anak. Grammatically speaking, kung nagtuon ta sa insaktong lagda sa pamaagi sa pagbasa sa mga letra, kung naka-eskwela ta kabaluta nga naay amahan na ako'y anak. Tanawa ra imong gibasa, mangayo ako sa amahan, ang amahan ani anak ko. Wa nagpasabot nga ang amahan ni anya siya na pud ang amahan. Babada ko sa gipangutana kanina, kay naamanin mo ang amahan ko ka, sa dili pod mao na ang amahan ng Kristo. Ipit ang atong higala. Ang iyang argumento, bangkaruta. Ang iyang argumento, wala makabarog. Kani ang iyang tumang dili pa lang dugay, nagkapingki-pingki, nagkapangga-bangga. Ino na po sa nagipangayuan, kaya na po, ino na po, wa. Kalo gingus ko mangayo ako sa amahan. Kinsay iyang gipangayuan, ang amahan. Imposible managwa ang amahan niyang pangayuan. role nga ang sympathizer. Nung tinukod ka walay amahan nga yung gipangayuan, kanang Kristo ang imong ila. Dilim private. Bugos ng Namatay role yan. Pilipina. Di na mapugan grabe. Eh, ang tinuod nga Kristo na ay gipangayuan. Kinsa gipangayuan? San Juan 14:16-26, mao ang iyang amahan. Now, umana mga igsoon atong napaminawan ang rebuttal nga gihimo sa atong questionnaire. Atong paminawon usab ang reaksyon gyatan gikan sa atong respondent. 1 minute. Mga kababayan ko, ako lang iklaro, para kung tinood, no? Para kung tinood, may pang-grade 1 kayo, makasabot pa kumingon ta nga, basa sa notebook, pero nadikan sa Biblia. Oh, mas taas, mas labaw ba sa grade 1? Mas labaw ba sa grade 1? Pero, nagpakabuang. Tama ang kasulatan. Ano rin panamot, di makasabot. Tingnan ako siya, nasa notebook, pero gikan sa Biblia. Huwag ba rin ko nagamit ang chapter sa Biblia? Muna, adunay panabot di makasabot katumanan ning tuhanan ni. Muna di angay na ito ituhuan ni. Di na ito ang ituhuan ni. Klaro kayo, labay na ngayon nga wala. Dahil nga pagayuan naman, akong tubag, siya na. Di siya mo dawat. Patuon ko niya. Di pangutan na naman siya. Adunay ba yun ang amahan? Pero iskutan na yung amahan ng Biblia. Mauna si Yosa Bisaya. Mauna si Jesus Christ. Baka ka na dia, hawa na mo dia. Masapog na mo sa tinood na pagsulunaan. Kaya ko nukuha na ka. I and my father are one. Hindi kay duha. Okay. Tapos na. Okay. Mr. Respondent, tapos na ang imong obligasyon sa atong unang questionnaire.
Open niya puntas mga utana. Isa una mga utana. Punta lang sa kayo.